Si Victor Hugo, sa French author, may share siya sa usa ka istorya sa panahon sa French Revolution, 1700. Usa ka inahan o kuyog sa iyahang duha ka mga anak. Mikagyo, bibiya sa ilahang balay ug nagkadiin-diin na lang sila adto tungod sa maong revolution. Naabot sila dito sa kakahuyan, no? Bisang asang dapit ng mga lasang. Every day bumalhin sila. Siguro mga 3 days sa ilahang pagpuyo sa ilahom sa kalasangan. Ang ilang pagkaon, mangutkot lang sila sa mga roots o sa mga nakuha sa leaves na ikauno nila. Naroon sila makasurvive. Usa ka adlaw ni ana nakitaan sila sa usa ka officer ug nabantayan nila nga sila gipanggutom na kaayo. Busa gihatagan sila, gidunulan niya ang inahan og French bread kada bitong taas kaayo. Pagtunol sa inahan, gikuha ni sakmit o gibalik ug gihatag niya sa duha ka buok anak. Usa kanimo ug usa kanimo. Ug niya ang opisyal, "Hala sir, wala ba day ni gutom ang inahan?" Ug ningon ang kapten, "Wala. Tungod kay inahan man siya." Mga igsuon, niyadtong 1987, panahon ni Cory Aquino, giproklamar usab siya nga Woman of the Year by Time Magazine. Mga igsuon, karong adlaw atong gi-honor si Maria. Dili lang kay siya Woman of the Year or Woman of the Century, kundi siya Woman of all history. Kay siya man ang inahan sa atong Ginoong Hesus. Ato siyang gi-honor because sa iyahang pagtando o sa iyang fiat, sa iyang yes to God, nga mamahimo siyang instrumento haron matao ang Ginoong Hesus. Dako kaayo kini sulbad sa plano sa Dios nung Amahan nga kitang tanan maluwas kayo. Mao na mga igsuon ang diwa kanato karong adlaw ang pagkainahan ni Maria sa atong Dios nga si Jesus. Bag-ong tuig karong adlaw. Kadaghanan nato individual nato nga ginabuhat. Nakagitay mga pabuto. Mangandam kita gawas sa mga preparations no Christmas, New Year's rush. Ang tanan nga busy. Ang tikat di na ulihok ang mga sakyanan. No? Kay Pilipinas daghan ng ipaglakaw sa mga tao kung sige mangandam haron lang yun musugan sa bag-ong tuig ang tanan na ay kiluto o gianda diya sa panimalay. Ang uban nagpabuto ug utot. Ano may baligya siguro kaayo. So mga igsuon, kining bag-ong tuig, this marks a fresh beginnings for all of us. Ang mga kaguol, mga sayop, mga problema, ang mga kasakitan nga niagi sa miaging tuig atong ihatod sa bag-ong dahan karon diha sa bag-ong paglaom o bag-ong mga saan sa mga siguro kadaghanan kaniyo New Year's resolution na ay mga pangindahay, na ay mga wishes, na ay mga gustong tumanon nga karon 2022 mao kini ang akong himuon. Nanay plano in the future. Mga
Mga igsuon, katong tanahon, si Father Jerry Orbo singon siya, kung musugat kita sa bagong tuig ang atong pangandaman, mas labing maayo mag-ampo kita sa Ginoo. Kinahanglan kaayo kini sama nga si Maria, mingon siya sa iyang kaugalingon nga ang kining tanan ako lang gihambin sulod sa akong kasing-kasing. Bisan pa uwa siya kasabot sa unang plano sa anghel o sa Ginoo kaniya. No? Wala niya kiniklaro. Mauna sa atong pagbasa, mingon siya, kung malandong siya pag-ayo sa mga panghitabo, sa mga mga tao nga nibisita ngadto kanila katong magbalantay sa karnero o ilang gituman ang giingon sa anghel. Mga igsuon, ang kining tanan bisan wala kaayo masabti ni Maria sa unang bahin, pero iyang gisalig ang tanan sa Dios. Sa atong pag-ampo, una, sa atong buhaton, magpasalamat kita sa tanan nga grasya nga gihatag sa Ginoo alang kanato. Tanan sugod pa sa sinugdan hangtod karon. Magpasalamat kita, naabot kita sa 2022. Nakamata pa kita. Daghan kaayo mga kaigsuonan nato nga wa na. Gusto unta mo lamang pero wa kaabot sa finish line para mo abot sa 2022. Daghan kaayo tag mga naagihan nga mga problema. Pandemya, ang tanan nga hadlok mga matay. Ang tanan naglibog magpabaksin o di. Niabot ang bagyong udet. Kalisod. Kapila ni landfall. O daghan kaayong mga kaigsuonan nato antod karon nagkalisod pa pagbangon. Tibo kung kadaghanan ka Visayas and Mindanao kung saon nato kini mga igsuon. Ikaduha natong buhaton mga igsuon, mag-ampo kita gawa sa pagpasalamat nga taliwala ni ining kalisod, taliwala sa kasakit nga naa nato nga nahiaguman. Hunaot uta kini magdala sa ato sa pagpamalandong, lawom nga pagpamalandong sama ni Maria. Nga unta maghatot kini kanato sa bag-o nga panglantaw sa kinabuhi. Perhaps usa kini ka discernment sa blessings nga nagtago lang in disguise of pain and failures caused by people around us. Nga basin baya na ay mutumaw sa atong pagpamalandong nga maudi ay kini ang mensahe sa atong Ginoo alang kanato. Gawas sa ato ang pasalamat, discernment, mangayo usab kita sa grasya sa Ginoo. Nga kita makalahutay, nga kita makapadayon, bisan dili na kayo nato makita ang kahayag sa unahan. Daw ngit-ngit na kaayo ang ato ang padungan. Atong ginuduman, si Kristo mao ang kahayag. Busa magdan-ag kita, magpaduol kita sa kahayag aron kita mahayagan